Guys, nataw kita ining kalibutan nga kaluan tag problema. Ug adunay problema guys nga dili nato kayang pas-anon og kitara. Nagkinahanglan ta og katabang aron sa pagsulban niini guys. Kay adunay mga tao nga bisan gamay ang problema, ilang dakuon. Duna po yung mga tao nga bisag dako ang problema pero makita nimo silang panagway nga murag wala ray problema. Nagdepende ka na sa paghandle sa atong problema. So guys, kini nga sambingay o kini nga storya, ando na kitay lesson nga makuha niini. After watching this video, masabtan nimo ang kaimportante sa paghandle sa problema. So guys, nato pa dugayan pa inani ang senaryo sa mga istorya. Dunay usa ka tawo guys nga nangandoy gyud siya nga makabalay gyud og nindot. So iya ginong gitiguman sulod sa 20 ka tuig, tigom gyud siya nga para makatukod siya nindot o para mapuy-an sa iyang pamilya. So tuod man aduna na siya dako nga tinigom sulod sa 20 ka tuig, busa nagtukod siya guys og nindot kayo nga balay. Lipay kayo siya kay nahuman ang ihang nindot nga panimalay unya grabe gutong sakripisyo 20 ka tuig niyang tinigom. Nakita gud niya ang iyang tinigom na purma gyud nakatukod gyud siya og balay. So karon plano na sila nga mubalhin sa maong panimalay nga bag-ong tinukod. So 2 days o 2 ka adlaw before sila mubalhin, adunay dakong trahedya nga niabot sa ilang lugar o kaning gitawag og earthquake o linog. Karon guys, katong bag-o nga nahuman nga balay, natumpag kato sa maong linog. Pagkabalita sa tawo nga mao itagiya, grabe ang iyang reaksyon. Kapalong mo guys, usay ang reaksyon. Wala siya moadto dayon didto sa balay nga iyang gitukod o nakitabuan. Kundili miadto siya sa Changi guys. So, ang nahitabo niadto siya sa Changi og namalit og mga tsukulit. Palit siya dito mga tsukulit guys dito sa Changi pagkabati na sa balita nga ang iyang bag-ong balay nahugno. So, palit siya daghang tsukulit. Dayong direkta siya sa nahitabo sa iyang bag-o nga balay. Tuod man daghan kay mga tao dito ni simpatiya, daghan kayo nga kanabitaw naguol kay naluoy sila sa tao kay kabalo gud mga silingan nga 20 gud ka tuig niyang tinigom ato guys. So, tuod man pag-abot niya dito, dunay mga tao nga naghilak na dito imbes nga siya mo'y tag-iya dapat maghilak, gitagbo siya ni mga tao nga naghilak na simpatiya dito. Unya guys, kabalukas iyang gihimo, ni smile ning maong tao. Wag man niyag smile guys. Iyang gitagtagan ning tanang tao dito nga nakatambong sa naguba nga balay nga iyaha. Gitagtagan niya ang tanang tao og tsukulit. So kaning mga tao nga nakadawat og tsukulit, nakakita siya ang panagway nga murarag walay reaksyon. Unya plus na nanghatag pagyud og tsukulit. So dunay tawo nga niduol kaniya og mingon nga unsa man ning imong gihimo? Wa pug ka nalisuis pangisip. Wa pug ka nabuang nga imbis maguol ka kay 20 ka tuig nimong tinigom unya naguba ra ning imuhang gitukod nga balay. So dapat imong reaksyon maguol ka. Unsay gitubag sa tawo nga tag-iyas balay guys? Nya na ang maong tawo. Wala ninyo nakita ang positibo nga nahitabo nining maong panimalay. Kay nakita man ninyo ang negatibo, mao nga wala kamo nakapasalamat. Pero ako nakapasalamat ko sa Ginoo ug kani akong ipamalit nga tsukulit, usa kini kapagpasalamat sa Ginoo sa pagkatumpag niining mao nga panimalay. So ako ning gihimo isip pasalamat sa Ginoo kay nakita nako ang positibo ug ang panalipod sa Ginoo. Di na shock ang mga tao guys. Madahan nagpasalamat ka ngayon ani ang nahitabo. Dili pud agway nana. So niyon siya, kabalo mo nganong nagpasalamat ko ngayon ani nahitabo. What if 2 days nakapuyo namin ining panimalaya? What if usa pa nahitabo ang linog? Di ba? So dako kayong problema. Mas daghan na hinuong mawala, maapil ko, maapil akong pamilya, kaming tanan posible nga mga matay apil sa paggaguba nining panimalaya.
Muna nga nagpasalamat ko. O kini akong gibuhat karon, usa kini kapag pasalamat sa Ginoo. So guys, di nilang takutob sa maong sambingay. Grabe ang lesson nga atong makuha. Kining maong tao, naghandle siya problema. Kay 20 ka tuig niyang tinigom, unya mapusgay ra sa usa ka kalit nga trahedya nga gitawag og linog. Pero guys, kabalo ka mo sa reaksyon ni palit sa tsukulit para pagpasalamat sa Ginoo. Tungod kay nakita niya ang positibo nga panalipod sa Ginoo. Guys, ang lesson nga itong makuha niini, matag problema di ay nga moabot sa atong kinabuhi o matag kalisdanan mga pag-antos nga niabot sa atong kinabuhi para mahandol nato ang maong mga pag-antos o kalisdanan o problema sa atong kinabuhi. Tutukan nato ang positibo nga panghitabo. Guys, kung mututo ka sa negatibo, lisod gyud nga masulbad ang imong problema. Okay? Diba? Ang maong tao, kung nipokus siya sa negatibo, iyang gipokusan ang 20 ka tuig niyang tinigom o ang pagkaguba sa bag-o pag yung gitukod, kung di sa nipokus, maglisod sa pagpasalamat sa Ginoo. Pero kabalo ka nga nakapasalamat sa Ginoo o nakabalo siyang muhandol sa maong problema nga dako mangutong problema hagyod tungod kay gitan-aw niya ang positibo. Usa kabutang nga imong buhaton guys para mahandol nimo ang problema. Tan-awa ang positibo. Abi nimo guys, adunay mga panahon nga dili usbon sa Ginoo ang sitwasyon. Kana bitaw maghuna-huna ta nga ganahan ta nga mausab kini sitwasyon nga niabot sa tong kinabuhi. Pero adunay mga panahon nga tugutan gid sa Ginoo nga dili niya usbon ang sitwasyon nga niabot sa tong kinabuhi. Ang rason sa Ginoo, gusto siya nga kita ang mausab ug dili ang sitwasyon. Usahay sa atong kinabuhi guys, gusto ta nga mausab ang sitwasyon. Doon na tayo ganahan nga may unta ni sitwasyon na ginani ang dagan, may untag walay kalisdanan, may untag walay mga pag-antos. Usahay mo na itong ganahan nga mausob ang sitwasyon. Pero kabalo ka guys, usahay kung dili mausob ang sitwasyon, kita di ay mo'y usbon sa Ginoo. Munang ang nakanindot kung kabalutang mutan-aw sa positibo. So guys, kung naay mga sitwasyon karon sa imong kinabuhi nga gabalik-balik sa imong kinabuhi, siguro makayon ka na nga, Lord, usba na ning sitwasyon na. Pero what if guys, ang gusto sa Ginoo basin ikaw mo'y usbon? Kana bitang sige mapadala ang Ginoo mga sitwasyon para nga mahimo kang mapasalamaton. Abi nimo guys, Job 36:50 nagaingon, gamiton sa Ginoo ang mga pag-antos aron pagtudlo kanato, ug ang mga kalisdanan gamiton niya aron nga makasabuta. Guys, adunay mga dili nato kayang handulon sa atong kinabuhi, pero naay Dios nga maghatag natong kaalam kung unsaon nato paghandol. Busa guys, una nimong buhaton para makahandol ka sa mga problema, tutuki ang mga positibo nga bisan taliwala sa negatibo nga sitwasyon nga niabot nimo karon. Tutuki ang positibo. Kay basin usa nas pamaagi sa Ginoo nga pabalikon kaniya, basin usa nas pamaagi sa Ginoo nga bag-uhon kaniya. Di ba? So lain nga lesson nga itong makuha guys. Ang Dios mas dako pa sa atong problema. Busa ayaw himuha nga ang problema mahimong mo gamay ang Ginoo. Tuguti gyud nga mudak dako gihapon ang Ginoo bisan naa kay dakong problema karon. Ang maong tao sa 20 ka tuig o sa nindot kayong balay nga napusgay, dako naman itong problema, pero kabalo ka, mas gitutukan niya ang Ginoo o mas dako pa niya ang Ginoo kaysa mga problema. Yun ana ang paghandle sa problema nato guys. Our God is bigger than our problem. Busa tutukan nato ang Ginoo bisan na tay dagkong mga problema karon. Hallelujah guys, di nilang takutob sa atong mga sambingan, and I hope nga na-bless ka. Paki-comment lang sa atong comment section kung na-bless ka. And guys, kung bago pa ka ning channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay o mga istorya nga mga Bisaya. So guys, pwede po gamutan aw nini nga video. Daghan po kang makatunan nini guys, kay daghan kayong mga tao nga kusog kayong mudawon sa ingisig ka tao. So this video guys, I suggest nga imo ni tan-awon guys. Kay daghan ka makatunan unsaon nga ma-bless ang atong kinabuhi. This video guys, paki-click lang. God bless.